mayong adlaw ipapahulay ka nato mga pinangga maigsoon karon kay November 2 man karon dagan karon nagaadto sa mga lugnanan nagahimo og mga pagmisa mga pagampo aron nga matabang ang mga patay nga tao aron malangit igsoon. Sumala sa Biblia di na gyud na madala ng mga patay nga ampuan misahan. Ezekiel 18:20 ang kalag nga makasala kini mamatay, ang anak dili magapas-an sa kasalanan sa amahan, ni ang amahan magapas-an sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong anak kaniya o ang pagkadaotan anha kaniya. Klaro gyud mga higala maigsoon. Dugangan na to ha, nga di na gyud matabang ang mga taong namatay na diha sa lubnganan karon ampuan. Kay samtang buhi pa ang tao kung unsa ang iyang binuhatan mao ginay madala niya. Pinadayag 14 bersikulo 13. Og nabati ko gikan sa langit ang usa ka tingog nga nag-ingon, bulahan ang mamatay sukad karon mga matay diha sa Ginoo. Bulahan gayud nag-ingon ang espiritu aron makapahulay na sila gikan sa ilang mga paghago kay ang ilang binuhatan mukuyog man kanila. Klaro na no, dili na gyud na matabang na mga higala may suon bisan unsaon pag-ampo. Hebrehanon 9 bersikulo 27 ini kamatay na sa tao mao na yung hukom. Di na madilag ampo bisan kung taon na ninyo na ampo-ampo mga higala. Nobyembre 2, usa kini kasaulugan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga kung diin ang mga Katoliko moadto sa sementeryo, mobisita og maghalad og mga pag-ampo alang sa mga mibiya na niining maong kalibutan na ug kana maong pag-ampo gipahinungod na didto sa gitawag og mga kalag nga diin nagtuo kita nga naa sa luna nga temporaryong pag-antos og temporaryong linisanan. Mga higalang maigsuon kining ato ang tagaan og reaksyon kining amigo nato, I think siguro mura og gikan ni sa Seventh Day Adventist ug masabtan nato nga supakid sila sa paghimo og pagpamisa sa pagampo alang sa gitawag og mga mibiya na niining maong kinabuhiya. Pero ang problema is ilang isuksok ang ilang sayop nga pangunahuna concerning sa pagtulunan o doktrina sa Iglesia Katolika mahitungod sa pagampo alang sa mga nangamatay. Mo ni problema. Karon unsa may sayop nga iyahang tawag ining gipresent. Ang sayop tungod kay naado kunitay teaching nga kining ato ang mga pagampo para sa mga mibiya na niining mong kinabuhi aron daw sila maluwas. Actually, half truth partly correct, partly wrong. Ngano man, kumingid manggudta og aron sila maluwas, ang interpretation sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana bahin ni anang maong buta nga ang word nga luwas kung gamiton kini alang sa pagampo sa mga mibiya na niining kinabuhi kana nga term nagapunting kana sa pagpahigawas pagdali sa pag-antos or temporaryong pag-antos nga nahiaguman sa maong kalag nga naa sa gituuhan natong lugar nga purgatorio. Kaya atong pagtong Katolika manggod mga higala ug mga igsuon, after death is judgment. Human sa kamatayon hukom. Imposible man na nga hukman sa Dios ang tao unya pagkahuman wa si ato bangon ayang hukman. Dili. Naagid siya hukman. Ug kanang hukman niya mao tong kalag sa tao. Ecclesiastes chapter 12 verse 7. So syempre sa paghukom niya tagaan niya og silot ang tao ug tagaan po niya ganti. Katong ganti refer kana ni adtong mga kalag nga mibiya na or atubang sa Ginoong Dios nga kundiin naasistado sa grasya, walay damyo sa ilahang mga sala. So mao lang diretsong langit. So mao tong ganti. After judgment, so naa tong ganti ibutang sa langit. Kadtong mga kalag nga diin or kadtong mga tao nga nakahimo og sala nga ikamatay or ikaimpyerno, asa man pud siya ipahimutang sa Dios after judgment? Ay ang Biblia nagsulti. Klaro kaayo na nga ibutang didto sa impyerno. Kanang impyerno, Revelation chapter 20 verse 10, wala na kalingkawasan ang kalag nga mahimutang dito. Forever or eternal na. Apan, kadtong mga kalag nga nangamatay na nga naa sa estado sa grasya. So, ibot pasabot niya na. Kana bang mga tao nga nakahimo og bugat nga sala,
apan kining maong salaa ilahang gibasulan, unya nakadawat sila sa grasa sa Dios pinaagi sa mga sakramento, particularly kaning sakramento sa kumpisal, so buot ipasabot na uli kadtong grasya dito nila. So kung naulit na katong grasya, nawagtang nagkatong guilt, unya dili na sila mahitabo nga maatog impyerno. Kaya nawagtang naman tong guilt, nawagtang naman tong gitawag og kanang esensya nga diin ang kalag mamatay or ang kalag maimpyerno. So naulit naman ang grasya, natanggal na to ang guilt, so di na siya maimpyerno. Dili pa pud siya malangit nga naman kay every sin, every sala nga atong mahimo na agyud nay katubang nga damyos. Kana nga damyos mao ni mamahimong babag niya padulong dito ipasulod sa langit. Kay dili naman siya pwede maimpyerno, dili pa pud siya dito sa langit nga naman tungod kay na may babag katong damyos. Kana nga damyos mao na ang sunugon dito sa purgatorio. Mabito gitawag purgatorio, paglinis, pagulay, pagputli. Nga naman kay naapay nagpabiling damyos sa kalag after siya mahiulian sa gitawag og grasya uban sa iyahang gitawag og pagbasol. So kung kanang maong damyos di na to na mabayaran anong kalibutan na dauban na dito sa purgatorio, dili na maimpyerno, dili pa pud na malangit nga naman kay dili man pwede nga naay kalag nga makasulod sa langit nga naapay kung sa ato pa ba naapay bagahe ba kung baga dapat limpyo na pagsulod dito sa langit. So karon sa dihang hukman na sa Dios nga iadto siya tawag anang purgatorio, so didto na niya antusan. So karon kung maingon ang Dios dito kay siyempre temporaryo lang man, kung maingon siya sa kalag nga o sige usa ka gatos ka tuig ka diha, unya according sa mga santos kan ang mga lugar nga purgatorio wala nay kalainan sa kainit sa impyerno. Kanang kalayo nga naa sa purgatorio mausab ng kalayuha nga naa sa impyerno. Ang kalainan lang kasi impyerno, again, kung iwo ka ganina, forever na siya dito. Pero kanang purgatorio, temporal, temporary. So kung maingon ang Diyos nga, 100 years ka dito, pwede ta mo file og appeal ngadto sa Diyos sama sa gihimo ni Abraham, sama sa gihimo ni Moses. O, di ba? Katong ingon sa Diyos nga, ako nang sunugon ang Sodoma ug Gomora. Ingon siya ang Abraham nga, kung makakita ka Ginoo og napulo ka mga santos o mga balaan nga tao, sunugon mo pa ba ang maong gitawag og Sodoma o Gomora? Ingon ang Ginoong Dios, kung makakita og napulo, dili nako sunugon ang Sodoma o Gomora. So pagpadayag ka nga ang Dios maminaw sa appeal sa tao, o ilabi na maminaw sa appeal sa mga taong santos o sa mga taong gitawag og balaan. So karon kung mingon ang Dios nga 100 years ang kalag nga naa didto, ang appeal nga himuon sa mga buhi, kita nga mga buhi ug katong sa mga santos nga naa sa langit, nga palingkawason sila sa madali nga panahon ni anang maong luna nga pag-antos. Mo na kanang word nga luwas ang ginagamit nato sa panahon nga mag-ampo ta para sa mga nangamatay na dili tungod kay luwason sila sa impyerno, no. Kung dili tungod kay palingkawason sila sa hinanali nga panahon sa luna nga diin ilahang na sinati dito sa purgatorio nga temporaryong pag-antos. Kanang naa sa unahon na aning atong amigo nga kining member sa 70 Adventist, ang ilang unahon na nga luwason pa din nato from the hellfire. No, dili na mao. Dili na mao. Ang pangunahon na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, luwason ang mga kalag ni adtong mga kalag nga wa na impyerno apan naapay gibayrang mga damyos. Kung kana nga maong mga damyos is bayaran na pinaagi sa pag-ampo. Nakita mga Katoliko, mobisita tag minteryo to offer prayers para sa ilahang kalag kay wa ta kabalo. Basig gibutang na dito sa purgatorio. So kinahanglan ta mo file og appeal. Wala kun ang Dios ang ato ang pangayuan sa iyahang kaluoy, mo na mayong tagkaluyan mo siya. Nga naman kay ang Diyos lamang ang magkahatag og kaluoy sa tao. Kung mo invoke ta sa mga pangalan sa mga santos, ang ato ito mag-igampo mo siya. Nga naman kay para tabangan ang maong kalag nga makalingkawas ni ining maong gitawag og lunaa. Buot ipasabot naa pa siya kalingkawasan. Ang impyerno manggod wa na kalingkawasan. Wa na kalingkawasan. So, ang kalag nga naa sa purgatorio wa na kahigayunan pang maimpyerno. So, mali ng ilahang notion, mali ng ilahang
interpretation sa doktrina sa Iglesia Katolika nga mag-ampo ta para dili maimpyerno or para maluwas impyerno. Wrong. Pag maimpyerno ka, di na dyo ka kalingkawas ito. Pero kanang ato ang giampo nga mga kalag sa mibiya na niining maong kinabuhia, kana mga kalaga wala maimpyerno. Wala pa pud nagkaadtong langit. Hinunua giandam sila para sa langit. So muna akong mga pag-ampo, dako nagkahimuan sa Dios, ilabi na ako mag-ampo ta nga naata sa estado sa grasya, nga naman kay pamation ta sa Dios. Kaya kung naata sa estado sa sala, St. John chapter 9, verse 31, nasayad kita nga ang Dios dili mamati sa mga taong makasasala. Apan tagdon niya kadtong mga tawo nga nagtuman sa iyang gisugo kanila. So mo nang every time nga mo bisita ta dito sa sementeryo, ug ilabi na karon nga November 2, dapat naata sa estado sa grasya aron ang indulhensya nga ato ang madawat. Unya ato ang ipasabot ang indulhensya. Aron ang indulhensya nga ato ang madawat, makadawat pud usab kadtong gitawag og mga nangamatay na nga naa sa gituuhan natong purgatorio. Kay every time nga mohimo manggud ta, nakaapekto manggud na dito sa mga kalag sa puso, especially sa ato ang intention to pray for them. So mo na mali nang giingon nila nga nag-ampo ta para maluwas ng kalag sa impyerno, no? Dili na ingon ana ang ato ang doktrina. So kining ato ang amigo nga a member sa Seventh-day Adventist, gibutang-butangan ta niya sa atong doktrina. Gibutang-butangan ta niya nga mo daw ko na atong pagtuo, pero di na mo ato ang pagtuo. Someone ang mga higalag mga igsuon kinahanglan maminaw ta or mamati ta sa tudlo sa Iglesia Katolika, dili anang tudlo nga mibutho lang. Ni tudlo ni anang mga pundok nga mibutho lang ni adtong 1863 nga naman ilaron lang ta. And sa laing bahin, tawag ko kay adlaw ipapahuli man daw karon kay Sabado sumala pa nila. Pero tan-awa nag-video, iba bawal man na according sa balang kasulatan nga maghimo kag extra movement ilabi na sa adlaw ipapahulay. May gani kay wala mo na ilalom sa Judaism, kini ilalom sa Judaism kandidato gimos patay.